Mga igsuon, mga anak sa Dios. Sa nilabay nga PayPal visit niadtong November 30 hangtod December 2, 2025 didto sa Lebanon, daghang sigurong wala nagdahom nga usa sa mga gihatagan o gigayon nga makapamulong sa Santo Papa mao ang usa ka Filipina domestic worker nga kapin 17 years na nga nagtrabaho didto sa Lebanon. Siya mao si Loren Capobres. Volunteer ni siya sa Couples for Christ, sa Jesuit Refugee Service, o usab sa iyang parokya didto nga ang patron si San Jose. Sa pagbuto sa gira didto, daghang mga migrante ang nawad-an og panimalay o isip volunteer, first hand gayud niya nakita unsa kangilad ang gira. Sa iyang speech, usa sa iyang gisulti nga dili gyud niya malimtan mao ang kasinatian niya sa mag-asawang migrante nga gikan sa Sudan. Sila si James o si Lila. Tungod sa gubat, gikandaduhan sila sa ilang agalon o gibiyaan. Samtang ilang nadungog ang mga bomba nga nagbuto-buto na sa ilang lugar. Apan, wala sila'y plano nga magpabili na lang sulod sa balay. Napugo sila nga magbaklay sulod sa tulo ka adlaw, dala ang ilang duha ka anak, ug ang usa niini bag-o pagyud nga nahimugso. Walay kasiguraduhan, walay kahayag sa dalan, ug walay kasiguruhan kung unsay mahitabo ug madamlag. Mao nga sa ilang pag-abot sa simbahan, nakaingon si Loren, "In their courage I saw God's light shining even in the darkest moment." Sa ilang kaisog iyang nakita ang kahayag sa Dios, taliwala sa hilabihang kangitngit. Kini nga kahayag nga nakita ni Loren, mao usab ang kahayag nga nagdanag sa kasing-kasing ni Maria sa ebanghelyo karon sa iyang paghimamat sa iyang igagaw nga si Elizabeth. Mao ni ang gitawag nato og Magnificat. Dili kini awit sa sayon nga kinabuhi, kundili awit nga gipamulong uban sa dakong pagtuo taliwala sa daghang kalisdanan. Sama ni Loren, si Maria nakakita sa kahayag sa Dios bisan pa sa kalisod. Sigon pa ni Maria, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior." Luke 1:46. Ang akong kalag nagdaig sa Ginoo ug ang akong kasing-kasing nalipay sa Dios nga akong manluluwas. Unsay atong makutlo aning awit ni Maria nga Magnificat? Unang punto, pagbaton og pagtuo taliwala sa kalisod. Importante nga masabtan nato nga si Maria wala nag-awit human nga masulbad ang tanan. Nag-awit siya samtang nagbuntis, samtang sa mata sa mga tao daw walay kasiguraduhan kung unsay mahitabo ug madamlag. Ug naa pa ang posibilidad nga maulawan sa katilingban. Ang iyang pagdaig dili denial sa problema kundi pag-ila nga ang Dios mas dako, mas gamhanan kaysa problema. Ang Magnificat usa ka padayag sa lawom nga pagsalig nga bisan pa wala niya makita unsay katapusan sa iyang istorya, nagtuo na siya nga ang Dios naglihok ng daan. Imagine kadtong Sudanese nga mag-asawa sa istorya ni Loren Capobres. Human nahimugso ang ilang bata, sila naglakaw sa kadalanan sulod sa tulo ka adlaw. Dili na ako ma-imagine unsay naa sa ilang hunahuna atong gutlua. Naay posibilidad to nga mapusilan sila, mahulugan sila og bomba, matrap sila sa gubat, apan grabe ang ilang paglaom samtang naglakaw hangtod makaabot sa simbahan aron makapangayo og tabang. Ang Magnificat nag-awhag nato nga bisan sa taliwala sa kakapoy o sa kahadlok, pwede gihapon kitang moingon, "My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God my Savior." Ang akong kalag nagdaig sa Ginoo ug ang akong kasing-kasing nalipay sa Dios nga akong manluluwas. Pagbaton og pagtuo taliwala sa kalisod. Ikaduhang punto, pagdangop sa Dios
nga dapig sa mga kabus ug mapaubsanon. Diya sa kanta ni Maria, iyang gidayeg ang Ginoo sa pag-ingon. He has brought down the mighty from their thrones and lifted up the lowly. Luke 1:52. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono ug gituboy ang mga mapaubsanon. Mao ni ang hulagway sa gingharian sa Dios. Ang Dios nga gidayeg ni Maria dili neutral. Siya ang Dios nga mutindog dapig sa mga kabus, sa mga migrants, sa mga pamilyang walay laing kadangpan, maura gyud taon ang Dios. Ang Magnificat naghangyo nato nga mangutana. Where do we stand? Asa man ta ni dapig? Taliwala sa mga isyu sa atong nasod karon, asa man ta ni dapig? Sa mga kabus o sa mga kawatan? Ang gidangpan ni Maria mao ang Dios nga nagdapig sa mga nagkalisod-lisod. Pagdangop sa Dios nga dapig sa mga kabus ug mapaubsanon. Story time. Usa sa mga dako nga tabang sa akong spiritual life mao ang Legion of Mary. Kada session namo kaniadto na i-reporting sa at least 3 ka good works sa matag semana. Sa sinugdanan naglisod jud ko hunahuna unsay akong i-report. Murag wala koy nabuhat nga madala nako sa Ginoo. Apan sa kadugayan naanad ko og nahimo kini nga adlaw-adlaw nga pamalandong. Ang gagmay nga maayong buhat, ang pagpaminaw, ang pagtabang sa uban nga nanginahanglan, ug bisan gani ang atong pagpasensya sa atong mga kauban, pwedeng ihalad sa Ginoo. Kay balo ko nga dili takos apan nagikan sa akong kasing-kasing. Sama sa Magnificat, ang gamay nga buhat mahimong dakong awit sa pagdayeg. Mga igsuon, mga anak sa Dios, atong pangitaon sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi ang kahayag sa Dios. Sama sa nakita ni Loren Capubres sa kaisog sa mga migrante ug sama sa nakita ni Maria sa iyang kahintang. Dili tanan nga mga milagro dagkong mga hitabo. Usahay na ani sa mga ordinaryong butang sa pagpadayon bisan kapoy na ug lami ihunong o iundang. Pangutan-o nato ang atong kaugalingon. Unsa ang akong usa ka butang nga akong mapasalamatan karon? Unsa ang usa ka maayong buhat nga akong ihalad sa Dios? Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.